Dahil po ato, wala ka managat ron ng itibursyo? Wala lagi product soy kay nail pressure aglaim ko ng panahon ko. Kanang mananagat ng gikan ng itibursyo, nganong naamay ngan ng isdas bato? Nada isdas bato eh? Na product soy, na isdas bato kay kada day na sila puyos bato, isda gini sa bato. Nganong utana man ka nga nabada isdas bato. Nangutan ako kay tinuod ba gid nganlan lagi isda sa bato? Kay pangari ko na ko ugod. Nain bato skilis karsada gitungtong ang isda. Isda po nas bato. Oy, kana siya kay naas bato, isda gini siya sa bato. Naa man gani isda ang bukong. Nada eh? Oy, na sa kana day pantat day. Isda man nas bukong. Oo. Itibursyo, sige tagtabi ninot pa tayo tabi nato nya. Gigutom naman ko. Muli sa ko mamahaw pa ko eh. Mamahaw sa taba. Sunak. Sige ba? Naalagi to'y daga lagi. Kisa mo to'y mo itong bata dito Bursyo? Ako tong ano products, bago na tong abot kay gikantos Manila. Trabaho to. O na kay daga dito sa Manila na ba? Oy gahapon, apo to gahapon. Sige, na ito Bursyo. Tama itaga deh si Bursyo dahil kikas Manila. Uy, Dunlax, Dum. Ato tayo lang ti Bursyo kay naadi daga na siya kikas Manila di ay. Para ba? Nah, dito ko gikan. Mo ba, Dax? Sige, tag-agi-agi silang balay. Wala makukabantay nga nada na siya ng daga, di eh. Di ba dong, no? Basin mag-uway si bro na abot. Masin. Nga, mauna lang sa ko sa inyo ay, mauna sa kusbay kay gutom ko. May ito kumisitahan. Tinuod ka ng istorya ni Bradak nga ako na'y daga si Tibursyo. Tinuod baka na. Sige, tag-agi-agi sa ilawa. Ang kakalinggat nga na si anak daga. May pa. Una na nato. Kumisita. May ginang una na to si Bradax. Kay Mayer ba itong diskarte? Sige, sige, ato ta. Tara. Ayo. Isa yato. Miss, asay mo papa, miss? Wala mo yag diri, hanagat. Nga nam di ay. Naangkot ako tuyo siya ha ba? Awa man diri ka, tuwam kas dagat. Anak day ka niya, miss? Anak kong Tibursyo. Anak day ka Tibursyo di ay. Bantog lang karon ko kita si Magod. Gikan ko kag Manila. Tinuod na? Gika ko Manila. Gapon ko panabot eh. Isa day ngani mo, miss? Ako nga si Conchita. Ako po si Bradax. Okay, balik na ako diri, miss. Sige. Dahil wa mga diri mo papa. Wala, kinanagat lagi. Pwede mo musika, miss? Ikaw, kusudara ka. Bisita niya ko ron, hapon isa. Sige. Sige, thank you. Sige. As brother Andrax. Bahagi din bihana yan, anak ni Tibursyo. Bisita dito. Lah. Na baka dia. Ito magwitaw. Tayo daw. Asa kang tao dire? Murag mingaw man. Dong. Kisa may unang mabisita sa ato. Ikaw ako. Ko una. Basin. Una sugton de. Kasi sugton sa tuwa. Sports na ta. Sige. Migugod ta. Basta ikaw kay una dito ha. Ayo. Nay, Tibursyo. Dong. Say pangita ni mo dong. Naalay ko noy kay nauli mo ko na mong anak. Gikan Manila. Bisita talagi ko. Mamisita ka sa atong anak dong. Day Conchita, nay mamisita day. Manghugas og plato pa, pawata lang. Dong, lingkot ang ya dong. Kay bugas pa dong. Sige. Kadugay wala tong usa na bisita eh. Apas na siguro ko eh. May hapon ra na Tibursyo. Dong, may ngapon dong. May ato. Nalagay ko dire kay napuno kay anak nga. Daga gikan ang nila. Bisita ang tako. Mamisita po ka dong. Yan po dong, mamisita po siya dong. Siling lingkod lang mo siya dong, kaya napig trabaho ang anak dong. Day, Conchita, nana po yung misita, day. Naglunga pa ko pa. Naglungag pa man dong, Dunlax. Matay dong, lagro kayo ng adlawa ron dong. Nagkadungan orin mo visit, di mo kibaw dong nga. Nauli akong anak nga. Di trabaho ka sa Manila dong. Nga nagkadungan mo mo pamisita. Ibaw ko kang product sa lipat kay ngagi mo gusto siya niya.
Ya may istoryahan ba mo nang amo lang sa giunan. Mantag gawas na to yung mong anak na eh. Excited na kayo may mga kita. Nga po di ano iti Bursyo. Uy, Dax! Oh! Dayon, dari! Kung may ato, mumisita po ka? Kung ano? Bisita lagi ko kay nakakita ko gahapon. Nga naay mo bata gikas Manila. Kini po sila bisita po na. Mumisita po na sila sa akong anak dong. Abot ini day mo karibal ini day. Nalang ni dong. Mahuginig first come first serve ko dong. Oh, lingkod siya din dong. Lingkod. Sao maninak nga. Naabot na po si Bradax na. Tulo na kabok ang namisita na. Kung saan paagyan ni mo na. Aw, nana po usa nabot pa. Tulo na sila kabuk. First come first serve na sila, na lang na sila. Dong. Ingon akong anak daw nga. Nakadungan man dyan mong tulo. First come first serve na lang kuno mo. Ang katong unang apot dong. Mau ko yung unang mo. Kuan mo diskarte. Oh sige na, sakto na ni. Sakto na pa kanya. Sige. Aruay mahay ba? Sige, para way magmahay, magkasulti yung kanan. Ay, mana ka di aday, atubangan na rin day. Ingong bisita. Oh, mo na pa, mora na ko pa. Conchita, ako gidam butong o kining pan toasted. Kini akong butong day Conchita. Tamis pa ni sa akong butong. Nya kanay mo toasted. Tamis na. Kining toasted day Conchita. Di lang kay tamis. Gahi pa gyud. Gahi pa sa atong relasyon ug magkasinabot ah. Oo ba? Ah, sige, akong daw tong da. Aw, unsa day trabaho nimo dong? Wala pa ko magtrabaho day Conchita, nag-eskwela pa ko. Aw, mo ba dong? Aw, sige dong, tiyosan lang sa pag-eskwela nimo dong eh. Mao ba day Conchita? Di ko na musukton. Ang kaon ko balik. No. Yang gato, ikuha mo balik. Sama dong gisugot ka? Ni Conchita? Wa lagi. Ano man? Pakiwason ko na og eskwela. Aw, may puro pa tanin duha. Si, Ikaw may sunod. ako yung sunod. Kinsa may sunod pa? Oh. Next! Bisita. Muntag day. Lagi ko diri day kay bisita ang tao nimo. Ngano nang damag ang tanon? Kamong gay day. Mataas ni kinabuhi day. Kining ang paliya day, pait mo man ano. Matamis na kung at imo ko sugton. Kining sili day. Aktibo kay nesta relasyon. Napag gani ko'y anak-anagon day oh. So mag-utan na ko ani. Patay na gini kuwang kaning bida. So may kuwang day. Ang tangad. Ha? Unsa day ang tangad? Di bitaw don lags. Nakoy nabatian nga storya sa silingan namo nga palobo ko nakadako. Nya saguran pagid. Nga di mo kinana nga laki. Mao ba di Conchita? Di man ka ko nimo sugton. Ambay na lang na kay ako na ni mag-utan dito sa mua. Unsa ni mga bisitas ko ay? Matag, kumo mo balik. Masok ko di sugton. Ya, kumusta ang lakaw? Sugot ka dong Lax? Wa ko sugtaan. Ano man? Nahubog man ako sugaron. Uy. Sa to pa, ako na lang ang lasa ni Ricardo ray duduha ray maako na. Siya sugta. Ang duha wa sugta. Duha ang gini mo prohon ni guani. Kay ako nang kuilas. Ning tagtawag ko. Ako nang turno. Napay sunod pa? Oh, napisunod day si Bradax din, Bradax. Ah, pareha na to. Next! May hapon dia day Conchita. Di ako idang taong day. Para nimo. Kanang taong day simbolo na sa akong gugma diha nimo. Lami kay na day. Ang tulom ni kabuk. I love you. Ano ba? Lami kay siya pari sa itlog day nya imo pong sumukan og lukot. Di gusto. Ya lain pa yato day Conchita. Nana kan day iyo pa. Aw na ko yuyab. Pero tuwa sa Manila. Ah, sa Manila. Manila man to. Layo kay ito. Ay, katong to sa Manila. Ibilin to. Di alam mo to sa Cebu. Lagi na mas wayang gini mo sa Cebu kay nindot kay ang taon sa Cebu parat-parat der please dagat. Ya, ang saan man na nga loyal kito siya sa kuha. Luya lagi siya si Muha pero sa man nga layo tong dapit to nang to sa Manila. Nalagi siya sa layo pero naman siya sa kondughan. Maunang di na ko siya ilisan. Kilabong ginako siya. Sa to pa wa gid ko paglaaw nimo Conchita. Aw, ayun lang pagdaom sa kuwadak sige. Nabalitaan ako nga palaubog ko kada ko nya manisko ko ka. Iguli manggurig baka. Nya maayo din na. Manggurig baka. Iguli.
Sige, umang ka. Umang taong. Ay mo na kay gamit kay na si mo di kami minyo. So what's up mga ka-Chimsog? It's time to shout out now! Shout out tayo ko Camilvin RCP taga Kawit Midilin Cebu kang Alipio Carlos nasa Qatar. Og support din siyang channel Mix Vlog 79. Og shout out tayo ko ni Mr. 44444. Shout out day ko ni Mark Justin, ni Grudindo, Lucas William o Anilab Kwambot. Og shout out pa rin ko kang Batanggahay TV. Marilay, Maril, iboy na. Huwag kang Agtang Vlogs. That's all. Thank you. Babush!